Kining mga bataan di gipadala gyud ni sila sa Ginoo, ang bata nga tudloan ika-isa dili gyud dayon na nila ma-catch up. Kay nagtubo man sila og nagtuon sa pagkinabuhi unsay tama ug mali. Mao nang ang inyong mga anak dal-a sa mga programa nga nagatudlo sa pagkahadlok sa Ginoo. Kaya sa permi sila makadungog sa pulong sa Ginoo, makamatngon man na sila nga dapat ing-ani ing-ana ang pagkinabuhi. Tungod kay makadungog sila pirmi sa pulong sa Ginoo, naay pagpanudlo diri nga dili kaya itudlo sa ginikanan. Kay usahay ang ginikanan suwayaw nun pod or basi mabalik sa ginikanan ang iyang gitudlo sa iyang anak. Unang ayaw pugni ang inyong anak sa pagsali sa ing-ani nga mga buluhaton, labi na nga dunay nagatudlo sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo kinabuhi, kahayag nga mo'y makadan-ag sa atong kinabuhi nga pagalakwan aron makita ta sa dalan diin kining kalibutan has kangit-ngita labi na sa mga daotan nga mga buhat sa tago man o dayag. Malipayon ta nga masud-ong niining mga bataa, ilabi na nga kung ang imong kasing-kasing adunay pangandoy nga mahimo silang